Hello guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, nagbanggod ko og balanghoy. Ato ni siyang budburo, nakakaon mo budburo nga balanghoy guys. So kami diri sa bukid, experto na kami ani og budbud og balanghoy. So atangi ko ninyo sa akong paghimo karon og budbud nga balanghoy. So let's go. Okay. Nahuma na gyud nako og banggod. Nahuma na gyud banggod ano siya? Ato na siyang budburon ron. Budbud nga balanghoy. Ato ni sagdan og lubi og kamay. Tagot guys, ato isa sa budbud. Tigas na. Ito sa gamay. Ato yung isagul sa budbud. Okay. Nahuma na jud. Daghan ako sinagod. Tuog asukar no punan pa dyan na to pero super ang katamis tamis na katumbud-bud ani ihalo na to sa kinagod nga lubi. Dayon, ang kinisang balanghoy. Atong isagol. Ihalo na to. Wow, katamis na niya. Ano siya buhato ng mga budbud nga balanghoy. Magsugod at agtutos guys. Budbud. Ano siya? Para kaon na ni. Dili ni para baligya. Ito siya, likiton. Ito, likiton. See? Budbud na. Likiton. Pikon. Okay, good na. Ato ni. Ito siya likiton. Ito yung pikon. Okay, good na. Karami siya guys kung bingaon ko budbud. Buhat lang budbud nga balanghoy. Okay. Nato nirong isang pero
Video nila ako ibaligya tayo para kaon lang dyan mo. Ganahan ang mga bata. Ako mga anak ko. Budbud nga ba lang? Kuma na dyan og dikit. Kung budbud balanghoy. Isuot sa kaldero. Sabon. Okay, ato na siyang lutuon, pamukalan. Hantod nga mabas ang sabaw. Sige na kayo. Ayan siyang lutuon. Ngaon pa. Ngaon na ta, luto ng budbud nga balanghoy.